Good day, Philippines. How are you there in the Philippines? This is your former President Rodrigo Roa Duterte from the Hague. You know you are listening to the one and only, the two-time event host of the year and a KBP Golden Dove awardee, DJ Bernie Bitak Bitak. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Di trompeta Bernie Bitok Bitok. Mayong anda trompeta Bernie. O sa tanan tigpaminaw sa gugmang giyahak live comedy drama. Itago na lang ko sa pangalang si Sharon. Trompeta Bernie, nalipay ko nga nabalik na imong programa ni ini. Kaya gani nga programa makawala sa among stress. Kay siaw kaayo ka, siaw ha. O in fairness, makatawa mi nga naapoy makuha nga lesson. Sige be, our lesson for today. Trompeta Bernie. May tungod kini karon sa akong sitwasyon. Nang-apply ko og trabaho. Og sa akong pagpang-apply og trabaho, nailan ako ang akong office mate na itago na to sa pangalang Pus, ikaw sige mangyapong kagpadayon. Alang ikaw sige mo sa kag-reply. So, lalimang ka nga sige taog istorya halos magkadlaw na ta mag-istorya sa phone. Kasi mag-video call ta, di ba makatulog pa ka. Siyempre, kami mga laki, grabe na mong expectation kay kung dili pa lang kaganahan sa ako kung di pa lang kaganahan sa ako, di na talaga nag-video call, di ba? Wala lang, nalingaw man sa gugugod nga na ako'y kaistorya kay sige kong study kay kapalo ba ka nga grabe ba ko focus ba ko sa akong studies tamalingaw ko kay naaka sabayan ko nimo tapos gatudluan pag yun ko nimo mao galing so abi maguna ko nga tuloy-tuloy na to abi na ako pag human na to wala na pero ang ending day busted day gihapon aloy sorry kayo ha sorry yung kayo saan tamang gid oy nga number 1 maging akong priority ang akong kuan pag-eskwela sa una. Okay, Roy, kasabot sa goy. Kabalo man gyud ko pol. Sa bagay, pagkabalo po na ako nga wa man sa UK, uyab gyud nanto ni graduate ha. So, nakayon na pug ko nga, sige, di pa giday ka ready nga makipagrelasyon. Pero kahilak gyud ko, nakautang-utang biya gyud ko. Hay, saan nakautang-utang? What? Lang kay katotong mga lakaw na. Sige lang ko panghilang mo kwarta to kay para lang gitaon nga mauban ka, ma-date ka ba pero uy, wala ba kita kasuguan Oo, uy, wala man taka gibaso lang ako gisultian lang taka. Na magdali-dali din ko og load kay kung mawadan ko og load, no dali din ko og load ana kay. Pati lagi na ako lagi nga murag tuloy-tuloy na ni ba. Pero mo ba nambot? Kulang pa gid siguro. So I'm sure swerte ang lalaki karon nga finally or imong uyab ron or imong bana wa mo bugoy nakita nga singsing. So swerte tagasan mo uyab nimo ron
Dugay na mo? Uyap. Sa tinod anay lang, wala pa ko'y kuan, oy. Wala pa ko'y uyap. Unsa? Hantod ka ron, wala paghihapon? I don't know. Abi lagi na ko nga after sa graduation ko makatrabaho na anay dakin manguyap. Pero, ambot, wala man. Na, basig choosy ra po kay ka. Dili man po siguro, oy. Pero ambot lang, basig single forever na siguro ko. Magulat na lang ko ihatag ani ni Lord. Ikaw, wa man sa ko'y nakita nga sing-sing. Minyo na ka? Wala pa. Pero, nana ko uyab, 5 years na mi. Albert! Oh, oy. Abi na ko, wala ka mo duty karon. Ano man? Wala lang. Nakita man ako imong my day. Mura man kag nasuko, ana ba? Ay, naka-follow na di ka sa ako. Ikaw gina-follow na ko ni mo Listen side, kauba meta sa opisina. So mo na mo follow sa ko sa imo ha. Okay. Follow back mas ako sa mo Adi ay, sorry ha kung chismosa ako. Nakita man ko na ako nga mga emoticons na mga kuan, mga pinasuko. Abi na ako naod sa ka. Wala. Nag-away lang misa akong uyab. Nag-away mo? Oo. Ambot ba, lately manggod. Sige na mag-away. Siya manggod kay kanang silusa kayo. Gamay ra nga butang. Silusan. Nalay nitong dunga langaw. Wala na. Yan ang gikulata ang langaw. Grabe lang kayo. Grabe kayo sa kasilusa kay talan akong mga friends na ako sa kuwan basta na babae ana iya gid nang ipa-unfriend ana bitaw. Ala. Maog day nga wala pa ko nimo gi-accept. Gi-accept? Wala pa ko nimo gi-accept. Mao lagi. Gadodo sa ko lagi kay. Biski sa kong phone book talan na lang mga kuan dia nakabutang nga mga babae kay ginakuan niya. Ginapa-unfriend, pinatanan lagi. Paita lagi. Ngano silosa man kay siya? Base siguro og napo kay history na sap na nakasauna. Ay, wala oy. Wala oy. Ako pa. Nga loyal kay ko. Amot lang siguro kay na daw say mga friends niya nga inga na daw ang style. Tamurag iya din i-relate sa ko ba nga parehara daw may mga laki ana sa muka lagi madamay lagi may ani lagi. Ay, ang style ni mo, mo lang ipakita nga, wala kayo daotang tumong. Ipakita lang ka sa iya nga. Kung unsay butang nga iyang silosan, likay na lang yun. Anong may naman ka mo advice nga no, nakauyam day ka. Wala. Ay, pag-advice diha. Sorry, Kuhet. Kamu bitaw, kamu kusog kayo mo mag-advice, pero kamu mismo di kayo ninyo makuha ninyong mga kaugalingon. Mulay. Abot lang, ninyo mga babae, lisod kayo mo sabton, silusa, lagid kaayo mo. Niyaya mo akong mamasya. Uy! Albert! Saman? Gusto ka kuan? Pizza? Okay lang. Kanang tinuod to ako nadungkan. Noon sa? Nga, nagbulag daw mo sa imong uyap. Ambang nag-away siya may gabi lagi eh. Nga na naman sad. Nagselos na pod. Nagtanaw lang galing kong Miss Cagayan sa YouTube. Suko kay siya, ano
Ano doon, nagtutok-tutok daw ko sa swimsuit. Ako naman gitanaw kung nabay alom or what. Sumuto, naguba ang TV. Gisalaba niya og baso og kon. Tawa pa biyan ako tugi. Mabeto na impas nga TV na buak. Sabi niya gusto niya nga ako tanaw katong mga gabrip, mga malalaki. Lagot kayo eh. Tapos ay masuko siya nga, kalit lang daw na imutong nga diyan sa akong Facebook nga na daw mga sexy, mga mubugsor. Listen, saan ako na nauban naka-ads man na paita lagi. Anong hindi na ako masabtan man good. Gisurrender na ako tanan. Miski akong password sa Facebook, ako nag-gisurrender siyang tanan. Silusa lang gihapon. Bura ba, sa pa may ang gusto niya? So, murang kapoy ko, naglagot na ko gapong, kinabuak niyang TV, tamo ato. Nasagpaan na ako siya. Di ay? Kumusta man siya? Moto nga, wa pa siya kamatahan to karon. Grabe ka na pagkasagpa di ay? Ay, mao lagi. Di man gyud ko kapandapat niya, pero timingan lang yun ba eh. Naglagot lang yun ko ba, kay wa pa biya na naimpas na akong TV. Kamay tanang makadaog ta sa rapol sa mga Christmas party, ni so kadwa pag yun ko kadaog og rapol sa Christmas party. Kasagaran naman ko madaogan payong. Samok lagi kayo. Kung kisa pa'y hardworking sa kumpanya nga walay absent-absent, ang akong kalagutan, mao pa'y dili makadaog sa rapol, kato mong kauban sa opisina, nga walay tunga-tunga, usay sige lag absent, usay sige pa og CA, mao pa'y makadaog sa TV. Sana ba niyo, ay? Relax lang, Col. Ay, sumoto nga. Dapatan lang ko siya. So, bulag sa amin. Lagot lagi kayo. Mama na ako tutuyuan ko. Uy! Dihila ka? Wala, mama na ako tutuyuan ko. Maramon na yung ato na yung amo. Amo kayo. Ibuhat na ako ang tanan. Igong makunilam lang ko sa pero ano yung iwan. Sakit ka. Ay, yun yung frasa ako. Trompeta, Bernie! Ambot ba? Di ko kabalo. Sa diyang nakabalo ko nga nagbulag sila sa iyang uyab. Murag nabuhi ang akong mga kalag. Uy, kalag yun? Nabuhi ang akong mga gipambati. Kaysa una ba nakagusto ko sa iya pero wabi na ako sa gisugot. Basi unyag muna ni ang sinyalis. Nga basin di ay kay munang nagbulag sila sa iyang uyab. Kay basin di ay ako na ang iyahang gihulat. Ay, Albert. Asa ka pa dulong? Sa gawas yung kumukhaong iwak ko'y balon. Ayaw na. Na ako'y giluto. Ha? Na ako'y giluto. Kanang, dungan na lang ta mga on. Sure ka? Tana, kung okay na sa mo ha. O sige. Kana pa noon. Saan man yung giluto diya? Imong paborito ha. Chicken curry. Uy. Paborito din ako na. Tapos, napalit sa ko og siomay kay kabalo ko. Ganahan kag siomay. Labi pa kini nga siomay kay Mikeni. Nice. Loy, dugaw na po kayo niyo eh. Kuhan man kay para sa imo ba? Kabalo ko nga, ganahan ka mukhaon. Napalit na po ko dag soft drinks para kita lang dois. Diri ana. Uy, salamat ha. Grabe sige ka ba? Muna matingalag yung anong wala kay uyab kay kuan ba kay ka kanang
No, grabe ka ka-caring. Grabe ka ka-loving. Ano bitaw? Adi ay... Pag-share ba? Kasi lang, kayo po kabantay. Pero nag-makeup lagi ka karon. Ay? Wala man. Pula man lagi kayo mong aping ron, no? Pula kayo mong lipstick ron. Grabe ba? Ay, normal man eh. I woke up like this. Sa pa. Ang pag-ibig Kabantay sa ko sa imo karon kanang imo mga sa'yo ga paseksi-seksi lagi ka karon. Samo kay ka, Albert. Ay, ikaw ba ay ma-conscious na noong ko? Samo kay ka. Ay, bagoy mong kilay, nagpakilay ka. Samo, ayaw nagpansin na samo ka. Ayaw ko sa tiyana, Albert. Kaya makaihi ko na. Gikilig. Ay, ka na. kahit na alam ko. So, ano magyod nga wa kay uyab? Ba? So, mali, grabe. Nga nagyo ka ka-choosy? Ambot ba? Kakabi ko. Ingon bitaw ko sa Ginoo sa unang panahon, iyon ko nga tall, dark, and handsome. Nakaka... Kadugan, iyon ko nga Lord, bahalag tall, dark na lang. Kailan pa? Takaroon, iyon ko nga Lord, bahalag handsome in the dark na lang yun. Okay na yun sa ako. Mao na, choosy mo kay kagol. Aking pagtulog. Bao galing. O saka no, kung what if lang ba, what if? Nalang ko inaunaan nga what if. Ano sa man? What if kung kuan ka ng gisugot ka, taka ba? Ha? What? Ikaw hay, kuan lang ba? Ay, what if lang? What if kung, what if katong pagpanguyab ni mo tong kalit sa gisugot taka? Kanang, kita pa ka, gihapon lang to karon. Oh. Kung gisugot ko nimo, what if raman ka ni? What if kaling? Siguro kung gisugot ko nimo, way siguro. Nakikita nga, di naman. Wala na ka namanti karon. Sawa kayo, Albert! Sawa kayo! Oh, I'm sure, uy, kita pagyapon kay kung susugisugot ko nimo palanggaw tagid ka mahalon. Di gyud ta ka ko ano eh. Di tagid ta ka pasagdan. What if be? Say what if? Oh, ako na say mag what if. What if kung manguyab ko sa imo ron? Sugto na ka ko nimo? Uy, pagtaro, ayaw pag-ala, Albert. Yaman ta ka na kung chicken curry ka rin. What if ragaling? What if be? Kung manguyab ko sa imo ron, sugtong ko nimo? Ay, Albert. What if kung tinod-on ako be? Albert, ay, Albert, ayo, Albert. Nagawas-awas na kong ihi. What if? Malapit na Albert, tulog ang kanay mong what if? What if kung tinudon kini mo? Believe ko diri sa inyong subdivision ba kay bisag daghan ay balay daghan pagapoy crickets. Dili man na crickets, mga chismosa man na. Mura lang crickets paminaw, pero mga silingan na nagchinismisay. So, it's a man. Mulakaw na ka. Basing gusto ka sa ka mga pi.
Ha? Puno naman ko sa kape. Gusto ka ng... Ano naman kagkape? Basi gusto ka mukaon. Naman ko'y kuan diri ka ng kinilaw nga ka ng buhok ray lamas. Ayaw ko hagita. Albert! Albert, ayaw ko hubuin, Albert! Albert, ayaw! Ha? Ano ko gibuhat? Wala, nagsuggest lang ko. Suggest niya. Kadyo lang Uy! Asa na, Albert? Asa na yung ginadala? Kabalo ko nga dugay na wala na tuloy di mong gutter mo nang kailangan na to. Istrito ng gutter. Pero Albert, I just want you to know nga, first time na ko ni. Please ka nang hinay-hinaya lang. Albert! Wag ka manangin, Albert! Di na niangay pa istorya. Kaya nakita na ko nga hiwi kayo ang imong gutter kay ting ulan na baron. Muna ang tubig di mo tunong ha. Albert! Sharon. Dugiran ako ni Pangandoy Sharon. College palang talugan ako gusto nga tuliron ng imong gutter. Pero karon ako na yung nabuhat. Kalami ni ani. Tuliro na siya. Sharon. Albert! Albert, kalami. Basta si Albert! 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 Nitulo ang imong laway. Albert! Albert! Kailangan sa tamag story, Beka, jud lang. Ay, at sa man na? Kanang katakong brief ba nabilin sa inyong balay? What? Palihog lang ko pakihipos. Pakihipos lang ko palihog ha. Kay mura ba ito akong pinakapaborito na ko nga brief? Paborito na ni mo to, pero ang garter ato mura na mag-bacon, oy. Lawlaw naman kaayo. Ayaw ko piyansa ng lawlaw. Muna akong kwan. Pampabuhinas na ako ng nga brief. Tabarag, nipis na making lubot ato, barang nabangag na. Muna yung nakadalag swerte na ako. Palihog lang ko ha. Ayaw na labi. Ako na yung pasinsya kayo nagdali naman guguha to. Tingala ko nilakaw ko, tingala ko bugnaw kay kong paminaw. Wa naman ko nakabrief. Kanada da imong gusto. Sa pa. Gusto ni mo nga, ang imong brief patabanan lang ako, panty na ako. Pero napay murag mas seryoso ani nga problema. Problema? Nga na di ay. Kabalo ka. Tinudanay na magina yung gibati ni mo. Na-inlove na biyag yun ni mo. Kaya nga no, si mong pagtuo nga, binuang ni ako, dili ning inlove ning ako, oy. Di ko basta-basta mubika, oy, mubika ko kung inlove po ko. Mau lagi. Pero, ako'y problema. O sama na, pagdali di ako hapit na alas 11:30. Nanawag sa ako akong ex. Dayon? Ingon siya nga, buros daw siya o ako ang amahan. Di ko makatuo kay... Wa naman may withdraw eh. Pero sa kadugay na mo, karon pa lugar siya na boros. Pero sa bagay, akong gikwinta-kwinta. Before may nagbulag, napamang ginoy na hitabo. So kung akong kwinta-kwintahon, posible yun. Gihansak magina ko tutanan.
Utsa. Dobby. Kanang kung ugali nga tinuod yun nga ako ang amahan ani pasaylo ako. Pero di yun ko gusto nga walay amahan ang among bata. Utsa'y pasabot ni mo, ana? Makipagbalik ko niya. Nihangyo man po siya nga magbalik mi. Kay di siya gusto po nga broken family mi. Pasaylo ako Sharon pero naigugman naman po ko nimo pero saon taman nga na naman din ko'y anak. Di ko gusto nga walay amahan ng akong anak. Nagbalik si Albert og iyang uyab. Kaya kumpirmado na naburos niya ang iyang ex. Sakit kayo. Niingon naman siya nga naigugma sa nako pero saan tamang yung nga di siya gusto nga walay amahan daw ang iyang anak. Munang wala sa ko'y mahimo kundi liilit ko na lang siya. Sakit talaga. Propeta Bern, saan pag-move on? Nga kakita man may perminti sa opisina. Isod saan magangad-hangad mi. Yang pamilya kay di siya gusto nga walay aman yang anak. Kanang mga anak. Di ba? Acceptance yun na. Then again, it's okay to cry. Hilak dia, pagawa si mong gibati. Dili angay mag-pretend nga wa ka nasakitan kay the more ka mag-pretend di man nimo pwede baka ka nimong kaugalingon kung naka sa kasakit then larga ipagawas si mong kasakit mo na gina siya. Okay? Sharon, kung kaya pa nimo, kung di gyud makaya kay magkita gyud mo na alang lisod sa kayog. Mubalin sa kaglain trabaho na kaya ba nimo way trabaho? Mubalin kaglain department, unyag isa ra mo ka department. Pero if ever ikaw may nakaila siya mo kaugalingon, kung di gyud nimo makaya gyud nga makita man gyud po nimo siya. So masacrifice yun na imong trabaho karon. I was hurt and it really won't be easy. Again, ako pang giingon, wala akong perminti balik-balikon og sulti. And I pray that you will Sakit yun na, dawato ng kamatuoran, walay move on na kanang overnight. Dili na siya burag, kung pwede pa lang na tablet, o sa may isagol na mo sa mong Shane Air Plus capsule para pag tumar, wala na dayon ang pain. Kapamakaksagana, di ba? So, it's a process. But you have to be strong. Life must go on.